Sa formal nga English, kung magsugod ta sa atong sentence sa word nga only, unya sundan nato time expression parehas sa only after, only if, only once, only then, only when, o kining only later. Ang sunod nga clause ani dili magsugod sa subject. Inverted ang forma. Maguna ang helping verb sa main verb nga gamiton sa sentence. Ing ani, helping verb, dayon subject, dayon main verb. Sa options dinhi, ang verb nga gamit realize. So ang structure nga gamiton dili kining naa as option A or B. Kay nag-una man ang subject nga he dinhi. Dili ang helping verb nga did. Sayo pwedeng structure sa A o B, kay sa option A na ay D sa tumoy ang realize. Sa option B na ay S sa tumoy ang realize. Basta gani ang main verb na ay